Ngayong gabi sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ano sa kita karon sa atong YouTube channel. Welcome sa tanang mga subscribers, viewers, ug sa tanang mga sharer. God is good all the time. Atong paghisgutan karon ang kabahin sa usa ka santos nga si San Juan Bautista nga ang iyang kapistahan karong bulana 24. Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhi sa kalibutan lumalabay ka lang. Naninguha ka ba sa kaluwasan? Sud-o nga ang imong mga buhat, kalipay pa ang imong nahatag. Dini sa kalibutan lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Uy tao, nalantaw mo pa ang kasakit gumikan sa sala. Nagpatalinghog ka ba sa inagulo sa imong igsuon? Hoy tao, nalantaw mo ba ang kasakit gumikan sa sala? So, atong pagkahisgutan karon si San Juan Bautista. Kinsa man kini si Juan Bautista? Ang iyang mga ginikanan mao si Zacarias nga usa ka pangulong pari nga Hudiyo. Ug ingon man ang iyang inahan nga si Santa Elizabeth nga ig-agaw ni Mama Mary. Ug kini nga magtiayon, tigulang na sila kaayo. Apan nakabaton sila ug anak nga mao si Juan. Ug mabasa nato sa Lucas 1:26-27 nga nag-ingon, unom na kabulan ang gisabak ni Elizabeth ug ang si Anghel Gabriel miadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret, ug midala sa mensahe ngadto sa usa ka dalagang ulay nga ginganlan ug Maria, nga kaslunon sa usa ka lalaki ug ginganlan ug Jose, nga kaliwat ni Hari David. Ug ang kapistahan ni San Juan Bautista sa iyang birthday, June 24. Ug dito siya natawo sa Judea, Palestine, duol sa Jerusalem. Ug siya usa o nag-una o mag-una ni Jesus ug parente usab ni Jesus. Ug siya nagdala o nagwali gikan siya sa usa ka pari. Ang iyang gigikanan sa kaparian ug nagawali sa dako kaayo nga katapusan sa paghukom. O nang nagkanta kita og huy tao. Ug si San Juan Bautista usab atong makatunan gikan kaniya nga siya ang manguna sa katawhan ni Kristo. Siya ang nangandam nga samuapot nga Mesiyas. Ug ato kanang mabasa sa John 1:23. Nga mitubag si Juan sa pulong ni propeta Isaias, ako ang tingog sa kamingawan ug tuliran ang dalan ni Jesus. Kay haduol na si Jesus. Ug usa usab kini kahagit kanato sa
pakabalaan o sa pagbuhat o pagka matinud-anon. O dinhi usab si San Juan, ang dako kayo niya nga event sa iyang kinabuhi mao ang pagpamunyag. Namunyag siya sa mga katawhan ug miingon siya nga magpabunyag ug maghinulsol sa sala sa pag-andam sa kaugalingon. Kay umaabot na si Jesus ang Mesiyas. Ug iyang gibunyagan si Jesus. Ug miingon pagani siya sa mga katawhan nga aduna pay muabot labaw pa kanako nga bisan gani sa paghigot sa iyang sandalyas dili ako angayan. So ingon ana si San Juan Bautista, mauusab kita mga kaigsuonan ko ni Kristo nga dili kita angayan apan madawat nato o nadawat nato sa atong bunyag ang threefold mission nga aduna kitay katungod sa pagsangyaw, sa pagsulti sa uban, sa pagtudlo sa uban nga magpabunyag o maghinulsol sa sala. Ug ang kamatayon ni San Juan Bautista, si King Herodes kay na iyang asawa mao si Herodias nga asawa usab sa iyang igsuon nga si Felipe. Ug kanunay nag-istorya si Juan ngadto kang King Herodes nga dili matarong ang iyang pagpangasawa kay Herodias. Ug nasuko si Herodias. Ug ingon man usab si Herodes iyang gipapriso, gidakop, gipapriso si Juan tungod usab sa asawa niya nga si Herodias. Ug usa na kahigayon birthday ni King Herodes. Ug ang anak ni Herodias nga usa ka dalaga misayaw. Ug misaad si King Herodes nga bisan unsay imong pangayoon bisan pa katunga sa akong kabtangan iyang ihatag. Sumisayaw ang dalaga ug pagkahuman iyang gipangayo ang ulo ni Juan nga ibutang sa bandyado. Ug kini sugo sa iyang inahan nga si Herodias. Ug nabigla si King Herodes. Ug dili usab siya makadili sa gipangayo sa dalaga tungod kay iya kining gisaaran at tubangan sa kadaghanang katawhan. Sumaotong nahitabo nga gipapunggutan sa ulo si Juan ni Herodes. Ug nasayod si Jesus nga si Juan gipatay. So kita mga kaigsuonan ko ni Kristo, andam ba usab kita nga may sama kang Juan? Nga andam mo papunggot sa atong ulo alang lang sa pagtudlo, sa pagsangyaw, sa paghatag sa atong kaugalingon ngadto sa uban. Andam ba kita niining tanan? Ug aduna ako'y gamay nga sa una wa ko kasabot nga ano gyud nga panahon sa June 24 ang mga tao manablig og tubig ug ang uban mangandam na sila para mga ligo gyud og dagat kay di ay mao kato ang kapistahan ni San Juan Bautista. Ug nakatilaw pa gyud mi niini dito sa Cebu. Estudyante pa mi nga kung maatol nga 24 sa ating klase lisod kaayo kay sabligan gyud ka. Dahil kausa nga nabasa gyud mi wala kami mo padayon ug adto sa eskwelahan. Ug maayo unta kung tubig gyud nga limpyo kundi sagulan nila og mga binuang. So, mao to nga mga kaigsuonan ko ni Kristo nga ingon ani di ay magsabwag og tubig tungod kay si San Juan Bautista namunyag sa mga katawhan
ug ingon man iyang gibunyagan si Hesukristo diha sa pag-atubang na Hesukristo sa iyang kasakit. So, mga kaigsunan ko ni Kristo, kitang tanan tao ug atong kamalandungan, huy, tao, lumalabay ka lang. Nakahimo ka ba og kalipay sa uman? So atong paningkamutan nga si San Juan Bautista usa ka dakong modelo sa atong kinabuhi nga andam kitang muhalad sa atong kinabuhi alang sa kaayuhan sa tanan. So mga kaigsunan ko ni Kristo, andam na pa kita sa paghalad sa atong kaugalingon o happy fiesta ilabi na sa asay sa General Santos ug sa tanang mga parokya o mga chapel nga ang patron si San Juan Bautista. Viva Fiesta San Juan!